Kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapnon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Team! Idol! Dagul! Og Inday. Agay, agay, agay ba, agay ba, agay ba? Agay! Tanene! Gini, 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 gini. Dili daw tan ang mangandoy. Imagination is not full. Hangtod mahimo kining damgo. Until in your dreams. Hangtod nga gusto na nimo kining makabot. Until you want this, huh? You want this? Come on, come on. You want this, huh? You want this? Itago na ako sa pangalang Kat Leia, taga Sasa 12, Davao City. Just call me Catlea. From Sasa, Davao 12. Nakauyab ko mga Pinoy kaniadto pero wait, may nahot. To tell you honestly, I have a boyfriend, a Filipino, but it's very poor. Makauyab kag Pinoy, ikaw pa'y kwartahan. If you love the, if you have a boyfriend Filipino, it's very corrupt. Mas may puning ikaw mangwarta, uy. Mao na ang gusto nako. Foreigner ang akong maminyuan, Dolanday. That's why I like corruption to the foreigner. Kada adlaw ra ko giyampungan anang akong internet aron makaharbat og mga kikiro nga Amerikano. I always praise my the internet. That's why I want a foreigner boyfriend, and I want money, a lot of money and plenty money. May na lang na na makauyab ka, apa jud kay kwarta. Yes. That's true. That's true. Sa tinuod ang taas kong pangandoy, Dolanday. To tell you honestly, my ambition is very long. Dili sasama sa akong best friend nga si Tanya. Nga makontento na sa kinabuhi. It's not like my, you know, my, my, my friend, Talia, Kaplea, yes, Tanya, or other. It's a very, oh my God, very crazy and very poor. I don't like that kind of life. Kontento na siya sa iyang kinabuhi. Kauban iyang banang si Badong. Tanya is content the lifestyle of her husband, Badong. Apan ako dili ko sama ni ana. Hangtod na kailan ako si Sylvester nga usa ka Amerikano nga 70 anyos na. That's why, I met a foreigner. His name is Sylvester. Apan, didto naman hinuon, nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, ang nahitabo. And this is what happened. Laptop nga ko, ano yun? Aker? Mag-chat ako, mag-open na lang ko sa kwan, may laptop, big, mag-madto ko sa kong YM. I-type na na ako, niya. Da, da, da. Kamprag mo din eh. Balik na ko din. Hindi ba uwi? Nakalimot mag-uwi. Nakalimot mag-go. Uy. Kadali lang i-type mo. Type ako balik. Kamprag mo din. Mangkanor. Mangkanor man. Namali ba? Namali din sa sulod sa banyo, galawang gits. Imali na ko din, bebe. Andere, kani. Dari Yusap. Dari Yusap din eh. Uy, nag-online lang ako nga, babe, si Sylvester. Hi, babe. Nag-reply na siya. I love you too. O, pag ako I love you, I love you too. At saka malagi siya sa kung una-una. Lain na niya akong computer. Kay isa ra ka type daghan man. Unsa? Magpadala ko na sa kwarta. Akong i-type. Ingnon ako nga. Thank you. Ano siya diri? Ako po ano, kanilang bigay. When? Tomorrow? Aragon. Tomorrow, tomorrow, I'm just joking. Next week. Ganyan, gaon dyan din kayo. Okay, sure. Ako replyan. Sure? Okay, okay daw, okay. Okay. Oh, ako, K lang ako, ako i-reply na. K. Lipay, hindi kayo kung mag-chat-chat dali ni Sylvester, oy. Malinaw dyan diri. Antay lang dyan ka ba? Antay lang dyan ka, Sylvestera ka ba? Na, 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 na. Kwarta na ning malabo. Makabato ko na yung tindahan, ani. Mang! Mang! Pang! Ah. Dali sa okay. Magkakita na ako diri. Mang! Mm. Mm. Oh, Ay, na. di ay pansit oh. Dala ko, paborito naman pansit. Dito na nila Lucy. Oh, sige, sige. Amin, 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 amin. May na lang kay bulat na ba niya akong giluto og diri, eh. Sige, okay na na. Di, bagaksak ko, bi. Ayaw, kinani mo, akong aso, ikaw cute. Maunang mo, nagyapon na bahuan ng bulara na. Sige na, sige na. Sige, gutom na ka. Sige, nagukad na kawa pa. Na, na, diha. Oh, mau ba? Si baby. Natulog pa. Sige, sige, mag-ilis na ako. Pag andaman na lang diha, ha? Ah, okay, sige, sige. Bess, anybody home? Ay, Day! Abi na, bulta nga na lang. Ay, ay, hello, Rebon. Ay, Bess, kumusta? Hello. Kumusta naman ka, oy? Naluhod magkadiha, mara magkagdisminorya. Di, magini ka. Ulo pa na ako ni Day. Ah, mao. Kanang man ba? I-check ka sa imo ha. Kumusta naman ka? Okay lang Pero sa lagi ka. Day, kablo, be, kay Day, basta ninyo na. Malisod na taan eh. Duster mo kayo na kayo. Di mo na rin mo nagtrako pa. Anak, di kay. Kailangan mo trapon. Sa kang tao eh. Nagagwanta man ka ni mo bana ni mo. Eh, pangitaw. Ano man? Ako pa ni mo no, sa una, safety kay ka ba? Wadyo ka rito sa kong gingon na. Na? May foreigner imong gipangita, imong imong gibana. Da. Ah, dako ba kay kag balay ng balay mo? Napay banga ka ni nadagko kayo kuha pa ng karton sa karton sa sigarilyo diyan sa babaw nang bana na bata na kaninyo latak niyo. Tulog diri ba? Okay ro na, oy. Sa kaon sa kaon kaadlaw at sa adlaw di ay. Sus, isay, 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 okay ra. Ay, pag ina ng okay, kay kabalo biya ka, no? Kayo kay gwapa biya ka, kayo ka, kaninang, kung saan na nang naong ni mo? Ano siya nakakayo? Yung bana ni mo, gusto sa yung bana ni Uy, mo. uy, uy, baka mo na biya kung bana di sulod. Ah, ah, ano yung bana di? Oh, mo ba? Wako'y labot. Ah, oh, awkward. Oh, nalagi ka. Ah, namang gani ka. Ikaw gyud, kat ba? Uy, sabay na lang kaon sa mua. Ano Ikaw. sa sudan niyo di ay? Ay, nagpalit pa kong pansit nila Lucy niya. Napibuad. Kaning goodbye head o kaning pudput-put kaon ka na. Iyo. Ah, dili dili ko kay kuan nang busog pabitaw ko. Day, sure ka, Day? Busog pa ko, busog pa ko. So, dito, na, na, Mabukos na mo kung mga on, ano pa nagtao. O sige na. Taon din mo, pungkol mo, ha? Nang kasi na kami manok, dapat tuloy siya namang Ulo pa yung manok diha. O sige nga na ah. Ha, unsa? Ah, ah, pagpalit kong lang sudan, Asa may palito ni mga sudan? ah, mangutang kong litson manok dito. Ah, pwede ako, pwede pa ba kumukaon? Pwede pa ba kumukaon ako sab? Pwede pa ba kumukaon? Kapag ko tao, gulat ko no, magulat ko diri. Ah, ah, sige, sige. Eh, sige. Bana ni mo ba? Ano man? Muna mo, dalawa, kuhanin ko diri. Wala mo ikay, mangutang pa mo. Kay foreigner pa tayo mong nabana, di. Wala na, automatic ko daghan na puno na tayo yung rep. Okay ra na, oy, nangutang naman at Rep ninyo mga mga kurinti, gurita niyo, mga kurinti. Yes, buutan man pud na akong bana. Oy, ang butan, oy, dili na makaluwas ng butan, oy, sa kagutom, oy. Pas mo jud ka, ana. Kung foreigner pa na imong gibana nimo. Daghan kay kag kwarta ron. Tawa ko, oh. Ah, maano ito akong uyab na ko nga foreigner, ha? Palakan ko na akong balay, ngutangan ko na swimming sa kisami. Ay para ang mga ilaga dito mga ugok na sa ligo-liguan, ha? Nampay ko sakyanan. Ikaw, sigang, ang kailangan inyong motor diha, mga Nalis mo ba nagwala? Kapag yun ang lisensya ni mong bata. Ikaw ba, amo mali, amo ba yung motor, ha? Sa? Amo, Sa bubay. Minsan na ika, mo na resulta ka lang wala kang pobre kay kasi ka na ng buwan put-put o ka lang goodbye head. ikaw, babe, wa. Ah, ah. Eh, wa pa man day abri, litson manok day. Day, kuan, na, gipalitan lang tikag ka ng, kanang isa ka paa day, lalusi gyapon eh. Ay, sa paa? Ano na lang eh. Eh, sige, pwede na lang na siya, pero ilahi lang ng inyong sudan sa kung sudan, ha? Oh, sige, sige, wala wala isa pa yan ah. Sige. Ah, dali na. Ah, mang, extra plato mang para sa mong amiga, mang. Oh, sige, sa tayo mukha sa kudribi. Dahil sultihan ta ka. Ani ra gyud ka kutob mong kinabuhi nimo. Dara gyud ka permente diri sa balay. Tanawa ra gud ang inyong kuan oh. Ang inyong kahimtang diri na pa inyong bangko diri kana na inyong kawayan nga bangko diri kung may mga sakit ato sampot kay nang lugsot ng mga lansang. Dili pwede jersey nga shirt imo suot ani kay maran. Masugsog mo sa daan ang inyong bangko eh. Wala kang bangko imo, day. Kung mugani na dapat Okay magkuan ra ka. na, oy. Dapat dili ba ka na wa ka na mana ni mo banang way pulos ay pulpul man yung bana oy. Sabi ka kuy anday. Kung foreigner ang imong nabana nimo, dili ta kay na ani ro. Ano nga yung foreigner in town? Oy, ikaw ba? Hoy, ang foreigner sagdi lang ng dako kay bukton oy, maanad raman ka na. Sure ka nga, ikaw lang po. Flexible ba ni atong panit? Hindi lang siguro nga ikaw lang. Kada bulan na na, mag-ilis binaday yun. Atos na ko'y kwarta, atos na ko'y kwarta ikaw. At least, Kabalo ko di ka happy. happy ko sa akong life karon no? Sige kung happy ka. Ah, bahala ka, basta kay ako. Maura yun niya ako, ah, madato na yung ko. Di, oh, so sige na, pahuwa na, pahuwa mo na, pahuwa mo na takang kwarta. Sige na, muli na ako eh. Okay, sige, bye-bye. Bye-bye. Hoy, badong! Ah, day. Pauli na ka? Ay, dili. Magusto ko, papuyo ko rin mo ninyo balay. Hindi rin kaway kwarto. Ah, sige, ayo-ayo. Ayo-ayo day ha, Ah, pag-camping. sige. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Pang, Ah, nang ah, sa ma'am. diha. Ah, ako na lang ning aros kaldo ning manok bisaya na to kay gisipon man nagdungoy-dungoy dito. Sige, kung lang bitay bugas, gamay na lang bet na. Lagi Ay, pang, ang duda lagi ko ning manukan ni kung gisipon ba gyud ni o gisunugan na pa ni plaka ni George ba. Anigid si George, eh, makahurot og manok. Pang, pasensya niya to si Inday pang ha. Nana man gid na siya eh. Sana dako ng katliya eh. Okay ra na eh, wala problema na. Ako walang bang mabasin na niya. Di na kamalipayon sa itong kinabuhi. Nalipayon ko eh, ikaw cute. Sao man, pobre ra man jud ko. Wa man jud ko eh. At least happy ta, di ba? Sa bagay, ako naningkamot jud ko mang para sa to sa itong bata. Eh, kung malipay na kakana, kutinto na kaka. Oh, syempre, mura man atong makaya jud ang magkuan pa tanang. Salamat mga, binakog. Binakog di ka ba kontento sa itong kinabuhi nga simple lang kayo. At least mang wala ta nag-boarding house, ato man ning luna din eh. Sa paypayag rin itong balay, pero at least ato gihapon. Sao man na nimo ng simento yung balay, yun niya. Dako kay kag bayro nun kada buwan. Mauman. Sure ka kontento na ka? Oh, lagi kontento na kay ko okay na sa kauan eh. Amo ko nangandig mansion nga balay. Oo ba? Wala ay. Eh, tulog pang bata. Eh, samtang gilatan pa na ako ng manok bisaya. Dali, dali. Ay, Latan sa tika. Ito pa. Uy, ikaw cute. Ay, nalaod to ba na kong agi? Ikaw wala na sa ng style ni mo. Ha? Nana po manilit da ron. Brad! Brad! Wala kay bisito. Brad! Ito sa dito ka. Ito sa dito. Brad, water! May kalaban dito sa kwan, Brad! Oh! Naman! Brad, brad, sa dire, Brad, kay may kalaban dito, kay Dayo! Di ko madulo! Kay Dayo, Brad! Us! Bala ka! Sabihin na sa tingin. Ato sa lagi dito lagi. Adi, Sige lagi, na sige mo. na. Brad! Brad! Asan? One time na, Brad! One time na, Brad! Ikaw na lagi kulang, Brad ba? Brad! Upat kami, Brad! Upat kami! Ah, siyam na lang ba? Kay lima magkalaban niya. Upat may bilanday. Siyam na. Ano siya ka, Brad? Sabog ka ginagawan. Di lagi ko manula. Sila ni mga idol lang. Oh, ulat ako niya, ulat ako niya. Kasi, Brad! Sige na. Magdula mo kayo na. Sinampi ka na natin. Sinampi. Brad! Kalaw ka. Putian mo sampot, Brad. Abante, Brad. Gawa pa na. Wa pa ni sulod ang duha kaligid, Brad. Kanina. Oh, nagpintikon ta ka niya ron. Brad, wala pagkagrabit, Brad. Asa mo to si Sylvester? Yung anong abot to nun? Hi, Sylvester! Hi, how are you? I'm fine, I'm fine, thank you. You are Katrina. Yes, Hi, yes. Katrina. Oh, Katrina. Sylvester, you're very handsome, Thank but you, old thank you. man. Thank you. I'm still 70, but I'm so young, but you're so old. Yes, my darling, I've been told. Ah, ayaw na natin sa kanta. Kay kuan ba ka lang? What are you saying? I cannot. Ay, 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 ay. Uy, where's your things? I want. Anything? Ay, init mo lang. Pasok po dali. What, what? Okay, I came here. I par taxi. I par taxi. Okay, go ahead, but you know what? I am with my friends, Michael Johnson and Stephen Bishop. Oh, really? Yes. Oh, you're so very kind. Of course not, of course not. Well, let's go to my hotel and we'll. Yes, I yes, sure. I will rock your world. You rock my world? Yes, I will rock you. I like that. You want to rock me? I will rock you. Yeah, I will. You will rock me? Yes, let's go. We will rock. We will rock you. Yes, come on. Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, We will, we. I will buy you a big house Okay, with give, where's the money? 50 rooms and 60 CR. Ganap ano? With a swimming pool on the underground. Sylvester, okay. I, I'll do anything but in give me first. What will I Give me money, give me money. You want money, huh? You want Before I down my capability and my capacity. I will give you my money and my card. That's Where's your card? Where's your card? Card? Oh, here it is. Card first before carrying. No. You know what is carrying? I will just put my things here and we will do some stuff. Because I want to wash the Sylvester, in my place. Listen to me, Sylvester. Give me your card and give me your money before you carrying me. No, no, Huh? you give me first what I want and what No, I okay. want that, I want that. Okay. Listen, no. Before I give my body to you, and give me first, okay? No more, no, no, no more, no, no. No more, no, no. Okay, me too. No more. Okay, bye. You cannot get out. Why? I have the key. Okay? I have an L M N O P. Come here, come here, Q R S come here. T U B. I have T U B. X, Y, Z. Come here. No, no. Let me go. No, come here. Let me go. Oh, sabi ni Ripo naman yun. Ko kay Kuskana ni, kuana ni, Amerikano ni. Sylvester. No, no, Stop, come here. look, and listen. Come here. Anything you say will be used against you. No, no, no. You look at me. You look at me. No, oh my God, oh my You God. look at me. Oh my, You, my small ship is pimping. Pimping, small ship is running down the street. Come here. Come here. No, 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 Come no, Come here. no, stop, stop, Sylvester. Sikaran ako ng iyang miracle fruit. Udakan ko, udakan ko. Come here. Tabang! Ilogos ko sa Amerikano at tigulang! Boss, nakasibad siya ng kano, boss. Nagbangka, boss. Nitabog, tawi-tawi. Ma, Mrs. Miss. Sir, sir, hapit nyo ko niya gilugos, sir. Gamay na nyo kay kulang, sir. Boss, base sa atong investigasyon, boss. Kaya nagkaso itong Amerikano, boss, kay kung ano ito, mangingilan. Sergeant Podong, Sergeant Podong. Oh, andito yung kwarta, boss. O ba, imo na bang imo bang gibistagahan, ha? Ang tinuod ba ito yung passport? Piki, boss, piki. Yaran ito gipabot sa Claveria, boss. Katong May bulton. Miss, paminaw. Katong Amerikano, kadto siya, mangingilad to. Wala to'y kwarta. Ay, maulang daan ka palagi. Kaya hindi siya buhatang siyang card o iyang kwarta. Ala gina, may gani gawa ni mo gihatag tanan. Pwede dili lang sa kan, lingkod-lingkod lang sa kan. Kaya wala may istorya, do para magugod pinili. Sige, magaulat ka. Buot ako karon. Sige, kay i-delete ko na yung blatter karon. Napakyas ko, Dolanday. Bay na lang gani, nakaipsot pa ko itong tungura. Nainggit na hinon ko sa kong best friend, ha? Isang simple lang ilang kinabuhi, apan malipayon sila. Natagam na hinuon ko sa pangitag foreigner. Di man dita ng foreigner, makauyab og foreigner. Wasinso. Naman uban himong alaot pod. Karon, okay na ko kung Pinoy. Pero siyempre ka nagyapon na trabaho. Kalisod nag ako'y mabuhi, masig mahiluan ako na. Daghang salamat, Tol Anday, and more power to your station. Inyo suwat magtatampo. Katleya. Heard them play the song again. An old familiar strain from way back when. Every note and every line, it's always been a favorite song of mine. It used to haunt me so some years